May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong talahoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad, guban sa mga kaugpugan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis, kini ang inyong amigong higala, Father MJ Samonte. Maghahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Martes, sulod sa ika-14 nga semana sa ordinaryong panahon. Adlaw karon nga Martes, Hulyo 8, 2025. Ang ebanghelyo natong pagabasahon o pagapamananungan karon atong pagakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagpaglakat na sa mga tao, may mga tao na usab nga nagdala ngadto kang Hesus ug usa ka tawo nga naamang tungod kay giyawaan man siya. Sana hinlan na ang yawa, nakasulti ang tao og nahibulong ang tanan. Unya naninggit sila nga wala pa kita makakitag hitabo nga sama nini dinhi sa Israel. Apan mingon ang mga Pariseo ang pangulo sa mga yawa mao'y naghatag kaniya og gahom sa pagpanggula kanila. Unya giduaw ni Jesus ang tanang kalungsuran o kabaryuhan. Nanudlo siya didto sa ilang mga sinagoga, giwali niya ang mayong balita bahin sa paghari sa Dios o giayon niya ang mga tao sa tanan nilang balatian og sakit sa pagkakita niya sa daghang mga tao naduoy siya kanila kay masulubon man og makaluluoy man sila daw nga karnero nga walay magbalantay. Busa giingnan niya iyang mga tinunan. Daghan ang anihon apan jutay ra ang mga ngani. Busa pag-ampok amo sa daghan sa anihon aron magpadala siya dugang pang mawamuo nga muani niini. Mga igsuon na ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw Kristo. Mga igsoon kina ni Kristo, maayong adlaw usab sa katong tanan. Sa naati kita karon sa bulan na sa Hulyo. Kita mapasalamaton kay kining bulana, espesyal man para kanato kay karon na po nato sa ulugod o gatong sublion ang ato ang birthday, no? Birth month na to ni. So mangayo kita og pag-ampo sa ato ang mga viewers, sa ato mga supporters nga kita mo sa ulog sa ato ang adlaw nga tawhan karong bulana, hinaot pa unta nga mubuan pa kita og dugang kadasig, dugang kanami tong inspiring life o bisan pa man sa mga kahiktik o sa mga kadaghan sa mga schedules, mahimo yung puntang responsable sa to ang pagbahin-bahin sa itong mga oras para matagaan o higayon ang ato ang mga nagadaiyang mga responsibilidad o ginaot pa unta nga gamiton pa nato ang atong kinabuhi nahiuyon o sumala sa kabubuton sa Ginoo nga kani ang atong tumungtuha sa atong pagkinabuhi aning kalibutan na ang kinabuhi na gipahulam kanato atong gamiton na subay kung unsa pod ang kabubuton og plano sa amahan nga mo'y nagpahulam kanato niini. Ako na sayod nakitang tanan mga piniyalan lamang aning kinabuhi. Busa isip ni piniyalan kita usab gitawag sa pagbisyon, pag-fulfill sa purpose and meaning ano gipakatawot aning kalibutan. I do believe na sa ato ang kinabuhi nganon kita gitagaan niini kinaatay mga tagsa-tagsa o mga tahas na kailangan natong tumanon, kailangan natong i-fulfill kay kung dili magud mo fulfill sa mga tahas na gihatag sa Dios kanato according sa usa ka philosopher, it is the cause of chaos. According to him, according to Aristotle, the cause of chaos is fail to fulfill one's function. Mao na nga hinaot pa unta nga sa ako ang kinabuhi na gipahulam sa kuha sa ato ang langit ng amahan, gradually gi-unfold na ko sa akong kinabuhi na gi-fulfill na ko kung unsa ang kaubuton sa amahan para kanako. Dili man ako kini ma-perfect, dili man kanako ni ma-fully execute, pero at least in one way of the other, nabuhat na ako sa hinay-hinay kung unsa ang kabubuton sa amahan, ngano gipakatawo ko niya aning kalibutan.
So kana siguro mga ginagmay mga tidbits reflection sa ako ang umaabot nga adlaw ng tawhan hinahot pa unta nga damdagan ko kanunay sa tuang balaang espiritu nga para mahimo kita og hatag og kadasig maghatag pud sa inspirasyon ngadto sa uban labi na sa mga tawo nga minaw kanunay sa tuang mga wali. Dili biya pud lalim mamalandong adlaw-adlaw mga igsuon. Kaya nga naman, we need to reflect and theologize our day-to-day experience nga kani nga to ang makasinatian mahimo sab nga kalanon sa mga tao sa ilahang panaw nga dili ito natutugutan bitaw nga ang usa ka kasinatian nga mulabay lamang sa tong kinabuhi nga dili ta makat-on kay sa atong pagkakat-on sa maong mga kasinatian mao kini madala nato og mapaambit sa uban og kaning gitawag natong wisdom nga dili na to kaya nga basahon o kanang dili ni siya kaya nga makuha lang nato bisan asa diya sa mga libro. Ang wisdom mangod mga igsuon usa ka talagsaon nga mga learning experience atong kinabuhi nga kita mismo ang nakat-on. Kita mismo ang nakakita na kana bitong kini atong mga nakita sa atong kinabuhi nga tungod dini tungod ni ana pag nahitabo ni siya o kita sa ato ang kasinatian ato siyang pamalandungan ato ang gihagpat kung asa ang presensya sa Dios ug kana mo ay nindot pagyud kayo nga nahimo natong kuan sumbanan sa ato ang kalibutanong panaw nga sa sunod dili na ta ana tungod kay nakatuon naman ta sa maong kasinatian. So mao kani ang ako ang pagpadayon ni kaduhang punto nga tidbit sa pamlandong sa kinabuhi sudod ni ato ang adlaw na tawhan ining bulan sa Hulyo. So mopadayon kita mga igsoon nasayod kita nga usa ka makalilisang nga pahitabo ang gibuhat Jesus ang pagpanggula og mga yawa sa mga tao kaniadto tungod kay dili magud nila basta-basta madawat nga usa ka anak sa ordinaryo nga tao nga diha nagikan sa Nazareth nga makahimo aning mga butanga because para nila kani nga butang kini nga takas og trabaho kini namang para pagabuhaton sa mga expert of the law sama sa mga Pariseo sama sa mga Saduceo o kanang wala nila gi-expect nga ang usa ka tawo nga anak ragpanday yano walay mga gitawag na to o kanang mga lalom nga background sa pagpanudlo dahil makahimo niini mao na lisod jud kay nila gyud nga i-digest ang maong mga kasinatian na ilang nakita uban si Jesus. Pero we cannot deny the fact na bisan magdaghag mga non-believers ug wala mituon ni Jesus pero tungod lagi nga consistent magud ang gibuhat ni Jesus sa pagpanggula, pagpangayo, paghimo og kanang mga bilagro, it's beyond human capacity, beyond human power and talent. Mao na nga sila mismo nga ni-believe na po ni Jesus o partnership na sila, no? Gusto na po nila nga kaning mga tao na itong gisgutan diri sa itong Ebanghelyo karon sa ilahang nakita manggod nga naay beyond or extraordinary nga kanang kakayahan si Jesus mao na nga sila pod na sa tungod lagi kay klaro ko kay kanigod nga pili man nila itolerate unta si Jesus sa iyahang mga gibuhat na mga inani pero tungod lagi kay na-threat sila tungod kay usahay ang ilahang mga paninda, ilahang mga pangnegosyo usab mao ay hinungdan nga si Jesus na pura bitaw dili na kay sila noon makapadayon sa ilahang mga gusto tungod kay si Jesus manggod kanang bitaw instead nga pasagdaan na ni Jesus kaning mga tawhana nga mubuhat sa mga dili maayo buyagon man sila ni Jesus i-reprimand man sila ni Jesus ug mo hinungdan na kato ilahang mga negosyo kato ilahang mga dili maayo mga binuhatan makontrol naman yun ni Jesus yun dili sama bitaw sa ubang mga magtutudlo sa balahod nga which is maoy lang kuha ni Jesus nga usa sa mga master usa sa mga magtutudlo
nga dili lagi lahi lagi ko sa mga magtutudlo sa balaod lagi gi-emphasize man gyud ni Jesus. Dili lagi siya just enough lang na tawagon siya nga unsa ray kaya nga wala bitaw ka lang just an ordinary person nga nagbuhat niini nga walay rason. Mao bagyo na nga sa pagduaw ni Jesus sa tanang kalungsuran o kabaryuhan, nadudlo siya didto sa ilang mga sinagoga o giwalin niya ang mga walita bahin sa paghari sa Dios o sa iyang pag-ayo o sa iyang pag-adto sa mga baryo. Mao na hinungdan nga siya noon nga mas gibag-o niya ang katawhan kay tungod kay sa pag-adto magud didto ni Jesus nga gusto niya andamon pag yun bitaw. Ah, daghang mga anihon na pandyutay ra ang mga ni busa pag-ampo kamo sa iyang nga anihon nga ang padala sa iyang dugang pagpamuo nga muanhi niini nga kana bitaw ang mga gusto unta mga lagad sa simbahan, gusto bitaw unta nga mo mahimong mga church servant. Nasayod kita nga natay mga gitawag og qualification. Nasayod kita nga natay gitawag ng mga standard nga angay ta nila masunod. Pero hinaot po unta nga dili pud kay ta mo focus lang kung unsa ang ilahang mga naabot na education diha sa opisina kanang mga unsa pud sila kamaayo mo kwenta sa math kundi atong nakita ang sincerity sa usa ka tawo kung unsa po ang iyahang pag uh, eagerness and to serve the Lord and His people. Kaya kung inana man gud ang ato ang mentality o concept ng igsuon nga kana bitawng ang usa ka trabahante diya sa simbahan nga kana bitawng tinud-anay gyud nga gusto mga lagad na yun na gusto makatabang sa iyong sikatao, mabisan pa magdili na nakataas itong mga panidno, pero we are willing to serve other people and Jesus Christ, na mauna nga atong silang tugutan usab, nga kita mismo mga naapod sa simbahan pod, kita na po dapat ang usabot sa mata ko sa kung saan po nato sila pag-handle sa ilang mga butanga. Busa mga igsuon dinhi na kukuto bayo kamo kalimot na ang pulong sa Dios angay gayon nga pamation pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ng tao nga naningkamot sa pagpuyo sa pulong ni Jesus sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daptin sa sapa kansang andahon dili gayon malaya ug kansang mga dahon di malaya og tempo sa ting bunga muhatag siyang maayong mga bunga. Hinaot pa unta na kining tanan natong nadungog ug gipamalandungan makatabang ka nato sa pagkinabuhi nga balaan. Na mao'y magdala ka nato sa tong gitinguha og padulngan ang gingharian sa langit nagipangandoy sa matag bilunyagan. Pagsuon og banaw sa buman sa mga sa tong mahal nga birhen na si Santa Maria na tong gitawag dinhi sa Misamiston og birhen sa kuta. Ang Dios unta makapanalangin kanimo sa ngalan samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, karon daay ang ikaduhang adlaw nga novena sa Birhen sa Kuta. Magkita-kita kita o ako gibitaran kamong tanan sa pag-adto o pagbisita o paghatag isabit ang nato ang mga pangmuyog intensyon ngadto sa Birhen Maria aron kita usab maubanan sa ato ang kalibutan ng panaw nga bisan man sa mga problema o pagsuday kanunay gyapon nato nga gipamati nga ang Birhen Maria wala gayud mibiya kanato. Daghang salamat o God bless kanatong tanan.